Mga idol, mga kapobre. Mangutana ko sa kong idol karon kung about kita ang tanan mga content creator man kasagaran. Mangutana ko as a content creator niya kung sa iyang mga na-experience sa unang panahon nga nagsugod-sugod ani pag-vlog-vlog. Mao ni. Idol, tutong. Kanang imong pangutana dol. Sakto gina kay sa una kining pagsugod sa vlog dili sa lalim. Hinganlan gyud kag konsentrasyon sa imong kugalingon. Usa basad dili ka angay dapat nga mahadlok og mataha sa imong isikatawo ug unsa na imong ikatubang kay ngano parihar na nato tawo ang imong utok ug una niya mao ray nakadeferensya pero naa sa kay kugalingon imong prinsipyo para makabarog ka pariha ibutang lang nimo sa imong una parihar ta tawo mugna aning kalibutana ang pagsugod sa vlog dili ka maglaylaay dili ka magpawagtang sa paglaom ug di idasig nimo ang imong kugalingon para nga ang imuhang hunahuna nga gusto nimong kabuton imong maabot. Okay. Diha ra ang tirada. Sige, salamat kayo. Ako kato atong ang tambag sa atong sikat nga vlogger ni sa Balamban dili lang sa vlogger ni dili lang sa lugar sa Balamban kundi tibuok halos tanan Luzon, Visayas, Mindanao maabot na sila ug sa mga OFW na sa gawas. Okay, mao ra to mga kapobre. God bless kanatong tanan.